Bless San Miguel Cable Network, Radio Hagna, DTV Cable Ubay, Radio Ubay, Bohol Cable TV Valencia, and all our Bantay Radio stations in some towns. Bless all our towers, frequencies, modern equipments. Bless all our hookups and satellite ministry CCTN. Bless all our staff, management with Boss John Daniel and the Board of Directors with Boss Ligaya and their businesses with the G.D. Caligan Foundation Incorporated. Bless all our dreams, plans, activities, projects, businesses. Bless my loved ones, Almantia, protect them, bless them, heal them. Make them happy, Father, and the closest people in my life who work with me at the back of the camera. Amahan, in Jesus' mighty name, I claim and declare for more abundance, miracles, healing, fevers, open doors, privileges, prosperity to come to our lives. As I pray, Father, in Jesus' mighty name, that you may bless sa tanang nagtanaw sa telebisyon, nagsunod sa radio, sa internet, o sa nagkadiyang mga pamantalaan. Let them feel your healing presence sulod sa ilang kasing-kasing. Father, I declare for the resolutions of all our curses, bandages, sicknesses, troubles, hatred, and sadness, first worries, all our sins, Father, please dissolve. As I pray for our healing one by one, please, Father, touch us. Labi ng naisakit sa ulo, utok, matalong baba, liyo kasing-kasing sa tesabaga sa kidney, reproductive organ, tissues, muscle cells sa bukog, sa panis, sa dugo, chemical imbalance, immune system, nervous system, those who have nervous breakdowns, psychological problems, emotional problems, those who have hypertension, hyperacidity, undiagnosed diseases, Father, please, heal us. You are welcome, Holy Spirit, Veni Sanctis Spiritus, touch us, heal us, comfort us. Empower us, shower your wisdom to each one of us. Santa Maria San Jose, pray for us. Saint Pedro Apostol, mga apostolis natanan, pray for our bravery and courage. San Miguel Arcangel, Marcangelis, pray for our protection and protect us. Jose Maria Escriba, Tamas de Aquinas Agustin, pray for our wisdom. Padre Pio, San Vicente, Fr. Sandruki, Saint Camilos, pray for our healing. Mother Teresa, pray for our ministry for the least fortunate. Saint Teresa of Jesus, pray for our loyalty to God. Suwaki Santa Ana, Isidro Labrador, mga santos ng tanan, San Pedro Calungso, San Lorenzo Ruiz, Atty. Padua, San John of the Cross, Chofilo Kamumot, Puto Sympathic Pitong Pula Anthony, all venerables, our loved ones in heaven, please be with us, pray for us. In Jesus' name, Amen. Ang atong Ebanghelyo, karong adlaw, sumala ni San Marcos, Kapitulo 8, 1, ngadto ug 10. Gipakaon ni Jesus ang 4,000 katao. Sa lain na usab nga higayon, may dakong panon sa mga tao nga nagkatapok, wala na sila'y pagkaon, busa, gipaduol ni Jesus kaniya ang iyang mga tinunan o giingnan. Daluya ko nining mga tawhana kay tulo na karon kaadlaw. Kami kuyog sila kanako ug wala na silay makaon. Kon papauliun ko sila nga walay kaon, pangyapan sila sa dalan kay uban kanila gikan daba sa layo. Then nangutana kaniyang iyang mga tinun-an, asa man kita mukuha og pan aron ikapakaon ni ining mga tawhana? Awaaw kining dapita, pila ba kabuok ang inyong pan? Nangutana si Jesus kanila. Pito, mitubag sila. Unya gipalingkod ni Jesus sa yuta ang mga tao, gikuha niya ang pito ka pan ug nagpasalamat sa Dios. Humani ini ipikas-pikas niyang pan ug gihatag ngadto sa iyang mga tinunan aron ilang iapod-apod. Gituman kini sa mga tinunan, may pipila usab sila kagagmayng isda, gipanalanginan kini ni Jesus o giapod-apod sa iyang mga tinunan ngadto sa mga tao. Nangaon ang tanan o nangabusog, mga 4,000 silang tanan,
pito kabukag ang salin nga nahipos sa mga tinunan. Unya gipapauli ni Jesus ang mga tao, umisakay dayon siya sakayan uban sa iyang mga tinunan, umiadto sa yuta sa Dalmanuta. Today, we are remembering Our Lady of Lourdes and Bernard Soubirous in France of a poor family in 18th century. On February 11, 1858, she went collecting wood with two other girls along the Kib River. As they reached the cave of Masabili, her companions ran on ahead, leaving Bernadette alone. Suddenly, there was the sound of a strong wind and the cave was filled with light. She looked up and saw a beautiful lady wearing a white dress with a blue belt, a rosary in her hands, and two golden roses at her feet. Bernadette tried to make the sign of the cross, but she could not because her hands were trembling. The white lady smiled and invited Bernadette to pray the Holy Rosary with her. 3 days later, Bernadette went back to the cave and the white lady appeared again. She asked Bernadette to come every day for 16 days to pray for the conversion of sinners and to tell the priest to build a chapel there. She also invited her to drink from a spring of miraculous water. Atong giandom ron ang Beren sa Lourdes nga nabantog kaayo sa mga milagro, mga bakul makalakaw, mga buta makakita, mga masakito na ayo. Pero I would like to clarify nga dili ni gahom sa mahal nga Birheng Maria. Her power is borrowed from our Almighty God. Tanang santos walay gahom nga ilaha, kundili ang ilang gahom hinugman gikan sa Dios. This reminds it's one of us, my dear people, na kung naatay gahom, kung naatay abilities, talents, whatever, di ni atua. All these things come from our source, no other than our Almighty God. Mao ni ang tinuod. You know what? Ang mga birhen kapakita ni Bernadette usa ka inosinteng babae nga dito magtukod og chapel, dugay ni siya tuhoi tungod sa manifestation sa Ginoo nga ang tubig makaayo, mao ni kadugayan mituo ang simbahan sa iyang giingon that Mary appeared to her niining maong langob dito sa France. You know what? Pwede sad nga kita pakitaan tas mahal nga Birheng Maria. And I know one of the elements about authentic apparition is kung ang nagpakita nimo nga mahal nga Birhen, mutudlo nimo paingos Ginoo sa kabag-uhan, then ang tao desigon sa pagsimba, sa pagdawat sa sakramento, pagrosaryo, dili ginaiyawa because Satan can appear also like Mary. Satan can appear like God. Believe me, Satan is powerful. He can disguise as he wants. Pero ang yawa, di mo ginamutudlo nga manimba ka, magampo ka, magrosaryo ka. Di mo ginamutudlo nga mahimo kang balaan. Mao ni ang mga elemento nga i-considerar kung ang mga birhen nga pakita sa imuha. Wa sila ang tuyog tumong, iya kang dasigon, iya kang alayan nga may duol ka sa iyang anak nga mao si Jesus Christ. Mao ni ang mensahe sa mga birhen ngadto ni Bernadette Soubirous. Blessed Virgin Mary told her to pray for the conversion of sinners, and this is biblical.
1 John 5:15 16 kung nakakita kag taong daotan iampo siya. And I'm always encouraging you to do that for the conversion of sinners, for our harmony, order, peace in our society. In fact, Padre Pio said, a world in prayer is a world of peace. Ang kalibutan nga naas pag-ampo, kalibutan nga naas kalinaw. Maunang atong yampo, kining mga extrajudicial killings, rampant nga drugs, illegal doings, different kind of heinous crimes, whatever, nga mga evil happenings, acts. You know what? Nakay papil nga pwede nimong i-contribute sa katilingban o sa niini ang imong pag-ampo. I would like to remind all of you, why is it important nga suportaan nato pag na yung mga monasteryo, conventos, mga madre, mga religious, brothers, or pari, or any ministry in one place. Kabalo mo unsa ang pinaka-lindot ana, pinaka-value ana. There are people who are always praying for the town, for the society. Ingani ka lindot kung naay mga madre, mga religious, mga ministeryo nga naimugso sa usa ka lugar. Naidaghang pari sa usa ka lugar, meaning daghang intercessors para sa katawhan. And Saint Bernadette Subiros became an intercessor in her lifetime for the conversion of sinners. And hopefully, each one of us will imitate the examples of Saint Bernadette Subiros to become an intercessor for all people around us. Bernadette, iampo mi nga mahimo ming sama nimo nagampo para sa mga tao, labi na sa mga makasasala o mga masakiton. Iampo mi nga ang malgabirin unta magpakita sad namo sa mga luadlaw nga pagpanaw aron madasig mi sa mataghagit sa among kinabuhi. Langit nung inahan, as we remember you today sa imong pagpadayag, pagpakita dito sa Lourdes, din ang Ginoo nga milagro pinagi kanimo. We believe and claim ngang milagro nga itabo diha sa Beren sa Lourdes dito sa France, because we believe nga ikaw is here also with us. We claim na unsa itabo sa langob dito sa Lourdes, mahitabo namo healing, miracles, blessing, fevers, abundance, prosperity will come in our lives. In Jesus' mighty name, your Son, our Lord. Amen. Hallelujah. Power line for today. You gain strength, courage, and confidence by every experience in which you really stop to look fear in the face. You must do the thing which you think you cannot do, according to Eleanor Roosevelt. Aron makabaton kag kusog, kadasig, pagsalig sa matag pangitabo sa imong kinabuhi. Kuno nga ang pagtan-aw nga nahadlo ka. Stop looking your image, your face, your posture, gesture that you are afraid, that you fear for whatever nga imong gustong himuon sa imong kinabuhi. You must do the thing which you think you cannot do. Himua ang butang na nagunauna ka nga di nimo makaya. This is what I notice about life. Sa 100% nimo nga doubts, anxieties first, only 1% is true. The rest, you know what, are false. Tanan nimo negative thoughts, emotion, bakak na. Mauni ang lies ni Satanas sulod sa atoa. Satan will tell you, you cannot do it. Do not do it. You can. Pero I agree with this voice within us, the voice of God, that always seeing, yun siya, you can. You can do this.
Pirong yawa mingon dili ka makahimo ana. The author of fear, you know what, is Satan. The author of bravery and courage is God. Courage means doing against your fear. Ang kadasig mao ang pagbuhat supak sa imong gikahadlukan. You know what, as we go on in our daily journey, courage is very important to be possessed by everyone, because this is the only key for us to become successful in life. Courage. Life must go on because you have this what we call courage in your life, individual of you. Unang ingon ang atong power line, kuno nga ang pagtan-aw sa imong kahadlok. Stop looking to your fear, to your anxiety, to your worry. Kuno nga na. Do what you think that you cannot do. Himua ang butang nga nagtuo kang di ka kahimo. Anyway, according to a certain author, if you want to achieve this, to have this, will it? Believe that you can. Yes, of course. This is what I called highly recommended for all of us. In order we can do these things, we need to believe that we can. Pero according to our author for today, nasa siya'y opinion na may mga butang ngayong ikadlukan. Unya ko nahadlo ka, himuah. Bisan, nauna ni mo, because that is a lie. Nga di ni mo kaya, himuah. And sooner or later, you can conclude na imo deng nahimo. Unya, usa lang to ka lansis, usa lang to ka bakak, lingla. Ni Satanas sa imong kaugalingon, nga di ni mo makaya. Pero di ay, kaya, tungod kang Ginoo, gabutang na daan. Og trademark to each one of us, trademark that each one of us will become victorious in all our battles and struggles in life. People of the Living God, thank you for joining us. Present giver, salamat kayo, Milrin Dotarot Aguilar. Thank you for all the supports for our ministry and even to my family. Inahan, pagpalain ka. Asteria Galido, grupo ning Ma'am Rose Nalusa. Kaabani mo, Maring Lukring, diha sa Garcia Elementary School. And new givers, magkaayon, si Junboy ug Maribel Budbud tong higala sa labing kapanahunan. And they are now joining us again, nang malipay ta, sa PG Brothers Agribit Garcia. Salamat kayo ninyo sa inyong pagbalik, ha, for joining us again. And another givers, Tonyo Gina Bitangkor o Pangdan, nagbalik sa niya sa atong ministeryo. Then Manuel Lakang, thank you para sa GD Foundation, Bugas o Goods. Eric Juan Abuiba, thank you sa Duero. Nuna Berjan Labas sa San Juan Barete Store, Iskinita Padong sa Ross Park. Binji Tunaklan, Silingang Tailimon, Tay Binji, ang usas pinakagwapog tingog sa atong lungsod Sagna. Doralba Sisters sa Luok. Then Periode League of Basdio, thank you sa imong kindness. Ginger is Chicken, grupo ning Bibilik Sunis, salamat. Quizon, pagpalain. Joseph Catarañen sa Kanipol, Inger Christopher Elin Mukoy o Maria Kagampang o ba ni Naiduding and Family. Iljun Victoria sa BNS Ticketing Shop dool ni sa Rick Mill Parlor Bamundi or Acebis Body Fitness Gym sa second floor. Iljalup, Iskinita Padong sa Ross Park, Daguplo Music Tutorial, Mutudlo o Piano, Organ, Saxophone, Violin, segundo sang instrumento, very talented man. Niya, nasa siya negosyo, Daguplo Watch Services, nasa Baligya, nga scraps, battery, niya mo repair, bisag unsang klaseng relo. Ana mo diya sa Atrium Public Market. Fine, Junit Daguplo atong igala. Then, for our GD Foundation, ng mga donors, Bugas Goods, nat ni saling nga dinaghan, ginagmay lang good, maipo ni mudakko mo ni. Brinmel, thank you. Asteria Arce Galido, Dotarot. Ben Quinciana Migraso, Foy Darbic of Carmuli, singang paridudong bahadi. Felix Munipasariwa of Andao sa saligi nato, mga tan, mga makinano. W. Vincent Lido for GD, Manuel Lakang for our ministry, animo subong ilaya,
sila rin na abusiyo kasin sa salarda grupong adilimit. Then Mando Biliksunis, Kim Adnilabadan of Oroquita City, salamat ninyo. Nya Paskabunok, thank you for working. Natay mga volunteers for our outreach and feeding sa Gini Foundation. Nya nasa tayong mga volunteers para sa atong ministeryo. Altea displays the following. We have Pure Tablilla, Flor Coffee, Cookies ni Crisson, Spans Carolina. Akong libro dito available. Lubinahan, Rosaryuhan, Natay Groceries, pwede mong mangisnak. Itlog maalat ni Sammy, Beauty ni Edita, Peanut Butter ng Adonis, Natalitso Manok, You're Fall in Love at First Bite Try, To Taste is to Believe, Muloto Migulos Baboy Pato, Pabo Limpo, niya, pwede mo magpabook, labi na karong Valentine's Day, magpabook mo, huwag na may okasyon, para inig, bit-bitin nyo, init pa. Ang manok nga itong iserve, fresh chicken, fresh cook, in courtesy of Cinderella Fresh Chicken. We have also chorizo de sugbo, o longganisa de sugbo available sa Altea. Please try products ni sa sugbo. Ang stakeholder ni na sa Carlosa Chicken Barbecue, dool kang bilyong. Ilasad na sa Larapan Paraiso Rock Resort, na doon na sa sila activity this coming 14. Like Anda di Boracay, dunay dako nga party may tabo sa Anda di Boracay tapad sa Global 1 o Global 2 sa atong mga suod nga pamilya sa mga town of Anda. And even here at Lagkaw Food House, doon na sa space para sa mga pamilya, mga magtiayon or anyone na gusto nga mag-date. And my office will be transferred at Lagkaw Food House compound soon. Ubani ko ninyo sa inyong mga pangaliya o mga pagampo. Our outreach and feeding will be done this coming February 24 sa Mahayag Mabini Bohol with Jos Bon Daniel, with Boss John. And I would like to remind all of you na kamong mga subscribers sa San Miguel Cable Network, mga benefactors nining atong ministeryo, kamong nagpatunay sa tanang negosyo ni Boss John o negosyo nining ubos ninyong alagad, kuhaan na mo na gamay nga percentage para sa atong outreach and feeding for the least fortunate. Kaning word least fortunate, di na ako malimtan kay kang ati Minsi ni, ni Dung Mins of the Hero. He told me sa brother, use the word least fortunate, mga igsuo nato nga naas mga panginahanglan. Because our common practice is malakyas disease, hatag mo ikapulos Ginoo. Although di gintana na nasunod, pero ang ato na practice kamang hatag taparas Ginoo. Naikuwang, please believe me, Exodus 23 verse 22. Sa una, ilang practice sa mga audio sa Old Testament. Pag nasla'y abot, kabtangan, bahandi, naagyo'y bahin ang mga kabus. Munang if you notice na yung mga kumpanya, mga ilado, mga tao nga na ay foundation, na ay charitable works. Because charitable work is one of the ministries according to Paul, Romans 12:6-8. Be with us. May nalang makadugtong tabisan kas ang kananan sa mga tao nga naa sa Panginanglan. We bring the gospel, we bring the message of hope by Boss John, and yours truly is bringing the gospel of Jesus Christ wherever we go. At the same time, natay gipahangatag nga pagkaon sa kabataan ug sa mga ginikanan. Ginagmay lang, pero kinasingkasing man. Thank you, Romji Grygolds, for tuning in to Tibit. Diya sa public market, diya sa painitan, sa second floor, ground floor, mga iskinita. Thank you so much. Sila kay Bulkasing Siap, tapad anang Altea, doos tong traffic light, pulis ng panan, thank you. Kay oftentimes magpatingog na for our daily episode. Tanang mga panimalay, tanan nga akong ikatagbo, niya mingon sila, brother, kabalo ka, everyday ko na mati sa imong wali. Daw kumuto ng akong kasing-kasing sa tumang pagmaya, nga kamudi ay sa hilom, na arademos palibot, gasunod sa atong wali. Keep praying for Naikura Iko, Sinage Prayers, Pamilyang Bilgings, Alice Castores, Sinage Prayers, Pirgina Galamiton, Nailus, Sinage Prayers, and many more. Kanang nanglan sa ato mga pagampo, ato silang iapil.
tanang nagplano mutabang, tanang mubalik, tanang nga pre-warriors, tanang nag-tune in. Whoever you are, pagpalain kayo uban ako, Engineer Kit Kadurna. May the blessings of the Almighty Father be upon to all of you. Speaking of our gospel, nagisgot ni may tungod sa usak milagro. Although according sa liberal theology, I heard this also sa atong pagtuon sa teologiya. Beginning few units, I would like to clarify, few units in theology, I heard about a certain liberal opinion about our gospel. Na matud pa sa liberal theology, Jesus did not perform miracles. Ang nitabo daw tungod sa generosity sa usa ka bata, sa usa ka tawo, ang iyang panog isda gidonate. Ang uban natakdan. Motong ilang mga baon ipagawas, pero ako kabalo mo. Naipunto nga pwedeng ingani, pero ako manggong na-discover nga pipila na kaadlaw ang mga tao nagsusunod ni Kristo, kibali, kuna ang magalis lay bit-bit nga pagkaon or baon, let's presume like that, nauruto for how many days nilang adto sa kamingawan just to hear, to meet Jesus Christ. May magmabit-bitong tibuok nilang stock silang balay. Right? Kay pilagod ka adlaw sa nang kuyog-kuyog. So, pwedeng nahugtan. Mauna kining giingon nga ang uban, may hubot silang pagkaon, niya nakapod-apod. Para na ako, pwedeng di sa nima o tabo. Kinahugtan good. Huwag na may pipila lang, wahugti pipila lang. But majority, tungod sa kadugayon sa ilang pagstay sa usa kadapit, kauban si Kristo, pwedeng nahugtan. Mauni ang opinion sa liberal theology na si Kristo wag maghimog milagro nga ang pan, it was multiplied by His power, but ang pan ug isda gikan to sa mga tao according sa liberal theology. Ako rin ang gipahayag ninyo, if you can hear like that teaching, it's up to you to believe on that or not. Pero ako, ari ko mag-focus that Jesus really multiplied the bread, loaves of bread, the fishes, into thousands. Why? Luke 1:37, everything is possible with Jesus Christ. When I heard this opinion sa liberal theology, mura ko gisakitan ba? Ngano? It denies the miraculous power of our Lord Jesus Christ, that Jesus can do all things as He wants in favor of humans, in favor of mankind, in favor of us. Murag sakitan ko ani nakadungog ko. Pero di sa ko blame tungod kay pwede man sad ang senaryo nga ang mga tao natandog tungod sa generosity sa pipila, nanundog po sila. And you know what? This is also happening even in our ministry because some people heard about the generosity of other people. They join with us. Nga naman, they are touched by the generosity of other people. Tungod kay naay naguna, naay mga generous, ang uban sad, nanundog, natakdan. Maunang midaghan ang atong mga benefactors, donors, not necessarily nga dinagko. Kay wa man tay rate diri, pila imong i-donate, it's up to you. Aron lang yun, makatabang kas ministeryo ato ng ginadawat. And I am not entitled to give you a certain rate. Some people told me when they asked me if they can help us, how much, inko, it's up to you. Yung sila, abi na ako, brother, o dinagog yun, naagyoy rate, inko, no. This ministry is a ministry for donation. Dili kay atong idiman ang inyong tabang sa atua, na to the extent nga maglisod mo, no, it's up to you. Kanang gidiktar sa inyong kasing-kasing. Ang ako ba lang, naiuban nga mga nangusyuso, nagka-interest, tungod kay nakakita slas uban nga mga generous. Ug mao ning nitabo daw kani adto, tungod kay na generous na takdan. Pero ako, tinuod mo nagdili, pero ari ko mo tuo ni ining kibuhat ni Kristo
using His power nga ang imposible pwedeng imuon yang posible. Sometimes, we'll come to this kind of thinking according to Eleanor Roosevelt, the author of Our Prayer Line, nga mga panahon magunaw natang di tinuod. Magunaw natang di nato kaya. Magunaw natang di nato mahimo. Magunaw natang wa na'y chance. Magunaw natang inganin ang yung kahangtod. Pero behind to that, di din na tinuod. Bakak na. Nga no, if you will look at God, if you will believe on His power, of His capacity, nga mahimo niya ang tanan, mao nang forget your fears, your worries, your anxieties about the things nga di nimo mahimo. Nga no, because there is somebody that can do it for you, in favor of you. Ang akong point, na yung mga butang na pwedeng di nimo mahimo, sa imo una-una, pero na may Diyos makahimo, ana. Muna, kung naadi kay pagtuo, everything is possible. Everything will come through in your individual life. Everything will happen in your individual life. Kung naa kay pagtuo sa Ginoo. Ang mga butang na di nimo mahimo, mahimo sa Ginoo. Ang mga butang na tanaw nimong imposible, posible sa Ginoo. Ang mga butang na nag-doubts kang di nimo makaya, kaya sa Ginoo. Let God do something in favor of you. Because according to John 15 verse 5, yung si Kristo, kung wako, wa mo mahimo. Meaning, kung gusto ka ang tanan nimong damgo, plano, tanan nimong gusto may tabo sa imong kinabuhi, tanan nimong pangando will happen in your individual life, believe that God can do it, can make it in order for you to be happy. Because I do believe, why lain ang interest ang Diyos para nimo, kundili aron lang magmalipayon ka sa imong kinabuhi ni ining kalibutana. I don't think so nga ang ginugustong magantos ka, masakitan ka, muhila ka. What God wants for each one of us, na magmalipayon, magmalinawon, nindot ang atong dagan sa atong pagpuyo. Maunang muhimo gid sa pabor para kanimo. Evidence, our gospel for today. Ang mga tao, gipanggutom na, nangaluya na, tungod kay taod-taod na silang kuyog-kuyog ni Kristo, nahugtan sila sa ilang dala nga baon, or else some people did not bring their own baon because they were in hurry to see Jesus Christ. Kaso ay nakagdali, nalimta ni mo yung baon, tungod kay naakay giapas, ingana ang naitabo kaniadto ang mga tao magpunsisok, maglumbag kinsay makauna og doon ni Kristo, magtumbanay og tiil, magka-stampid. I don't know if this scenario is still happening in our present time. Tingali tungod kay daghan man kayong simbahana in the four corners of this globe. Mao nang makita nato nga relax na kayong mga tao in coming to Jesus Christ for us Catholic believers in the Holy Eucharist. According to Mother Teresa of Calcutta, listen to this. The cross reminds the love of God then, means before, while Eucharist reminds the love of God now. Ang cross, ingon si Mother Teresa, nagpinumdum nato sa gugma niya kanyadto, that He died for all of us. Ephesians 2:14 upward. While the Eucharist reminds us His love now, His love at the present time. Kaniadto, ang mga tao, pag makakita, makadungog asa si Kristo, magpunsisok, maglumba og duol, ngako ba lang, pangagpasam niya ko, aba? Dahom ram ni ngako? Naunta kining maong senaryo, nga kun asa si Kristo, maglumba og duol, kiniunta, may tabuunta ni sa ato rong panahon na maglumba tagduo ni Kristo nga matod ni Mother Teresa ang kurus kaniadto, timaan siyang gugma kaniadto, while ang Eucharistia si Kristo ng panugbino, timaan siyang gugma karon, maglumba ang tagduo ni Kristo diha, sulod simbahan or wherever the Holy Eucharist is celebrated, maglumba ang data. Muna itabo, kaniadto, I guess, na ang mga tao sa una, way dalang pagkaon, kay naglumba good. Nagdali-dali, they were in hurry to come to our Lord Jesus Christ. Or else, ang uba nagdala, inafra nila, niya nahurot,
mao nang si Kristo, you know what, saw the present needs of the people. Pero, if you notice in our gospel, one of his disciples to Jesus Christ, magtutudlo, kining mga katawhan, perti naman nilang gutuma, iyang gipaabot nga naay mga tao nga magpakabana in behalf of other people. Ug usa niini ang iyang usas mga tinun-an nga miingon, Ginoo, panguyapan ni mga tawhana pagpauli-on nimo ngadto sa ilaha nga way kaon. This reminds each one of us. Ngayngani unta punta kamauta magpakabana sa mga way makaon. Kamauta magpakabana sa mga taong giuhaw, sa mga taong gigutom, sa mga tao nga naas panginanglan, sa mga tao nga nagilaid sa tumang kalisdanan. Ang imong pagpakabana, you know what, sometimes will enable you, will fuel you, will encourage you to do a certain thing. Right? Ang imong pagpakabana ba? Mahimo kag lakang kay nagpakabana ka. Pero naasay panahong nagpakabana ka, pero wagi ka mahimo. You can do nothing, although nagpakabana ka. If you notice, one of his disciples approached Christ. Kay tan-aw niya sa iyang kaugalingon, di man niya mahimo. Nagpalaban siya ni Kristo. Usa kini kadindot nga senaryo nga mga butang nga gusto tong himuon para sa uban, pero di man nato mahimo, magpalaban tas Ginoo. That God will do something in favor of the people nga atong gikaluyan, in favor sa tao nga atong gika balak-an nga maunsa sa ilang kinabuhi. Let's pray to God in favor sa mga tao nga naay gipas-an nga kabugat sa ilang dughan. Ug mao ni tabo, tan-aw nining usas disipulo ni Kristo, di manya kaya ang pagpakaon aning mga tawana. Migawas iyang concern, migawas ang iyang pagpakabana. Di manya kaya. Mao nang miduol sa ni Kristo. Usa ni ka pag-agda nato, ang mga butanga di nato makaya, duol ni Kristo. Ngano kay kaya man ni Kristo? Ngayon si Kristo, kita ko, kabalo ko, pero gahuat ra kong muduol muna ko, kaya ako mong gitanaw, kamao bagid mo maluoy ni ining mga katawhan gagigutom. In fact, John 21, Jesus said to Peter, Peter, feed my flock. Tungod kay gusto ni Kristo ngang iyang mga tinunan, because part of their trainings na kamao sila mutanaw sa unsay present needs sa ilang mga kaigsuunan, sa mga tao sa ilang atubangan. Meaning, gitagaan sa lag-abinyo ni Kristo where they can exercise their concern sa ilang pagpakabana. If they have this intention, if they have this desire to feed the flock, and that was the instruction of our Lord Jesus Christ to Peter, and not only to Peter, but to all his disciples, feed my flock. Pakana ang akong mga karnero. Si Kristo kakitas mga pinanglan, pero ngano wa magid siya mohimo og move automatically to address the needs of the people? Nganong si Kristo gahulat pa man og naay musultis iya ha, nga usa sa iyang mga tinun-an. Listen to me. God can do everything for all people, but what God wants us nga kita mahimo nga instrumento, that all of us will become instruments, instrumentals, in order that ang iyang plano, ang iyang gusto para sa mga tao mahitabo. Unya gusto siya nga ikaw ang iyang gamiton to fulfill it. Di ba si Kristo kakita mas tanan? Pero nganong he allowed somebody in his flock, in his group, to tell him about the situation of the people? Ngano? It was an avenue created by Jesus Christ, given by Jesus Christ, for what? To let his disciples exercise their concern, their love, their compassion to the hungry people around them. Ngano, sooner or later,
mao na lang ilang gimbuhaton. Not to feed the literal food nga mao ang pagkaon sa pan ug isda, but sooner or later it was an anticipation of the highest valuable food nga ikapakaon sa iyang mga tinunan nga mao siya mismo nga mato ni Kristo. John 6:54, sa kinsang mudawat nako, mukao nako, makabaton og tunhay nga kinabuhi. In other words, there are times in our daily existence nga naay mga pangitabo nga ang Diyos di mulihok, kay gusto niyang paabuton nga ikaw maoy mulihok. Mao nang tuloy ay experience like this, Lord, anong tugutan man nimo? Nakalang tawa na mag-antos, magkalisulisod, himation, daghagibati. Kasuhin mo pangutana sa Ginoo. Ako nangutana ko, Lord, if you are really loving all of us, why you allow these people to suffer? Putong a certain photographer dito sa Africa, you know what? Killed himself. For showing the people in Africa, I have a video about this. Nga ang mga bata dito bukog na lagpanit, naghulat ang mga dagkong langga mamatay kay ilang kanon niya ang mga bata mukaon sa hugaw sa mga hayop just to survive. And the photographer killed himself. Kaingon siya, unfair ang kalibutan. Na yung mga taong okay ang kahimtang while the people I saw, according to his suicidal notes, luoy. Nagantos, and he questioned God, where are you, God? Why you never do something in favor of these people? Why you allow your people to suffer? Then God answered to this question to a certain person who has this question. Like me, ako, usas ng utana, Ginoo, where are you? Why you allow your people to suffer, to be hungry, to be thirsty? Yung Ginoo, itsel, naara ko. Pero gahuwat ko nimo, muhimo ka og lakang para kanila. Sometimes we ask God, Lord, where are you? Why you are quiet? Why you are silent? For these people, if you really love these people, why you allow them to suffer? Yung Ginoo, kita ko. Because everything is clear in my eyes. Sirach 23, everything is clear in the eyes of God. Believe me. Pero ang Ginoo, magulat mang jud nimo. Magulat mang jud sa matag usa nato nga muhimo taglakang proof in our gospel. Right? Somebody approach him. Usas mga tinun-an ni Kristo. Mi approach ni Kristo. Nya miingon, Ginoo, kaluyin taon ning mga tawhana. Diba? Usas si mga disipulo. Nya miingon si Pilipi or one of his disciples nga, kung mupalit tagbikiri, di mangin paigo tungod sa kadako. Mauning nitabo, si Kristo gatanaw, kita siya sa Panginanglan, pero gaulat siya nga na ay tao mo approach niya. Na ay tao nga muduol niya. According to the Synoptic Gospel in Matthew chapter 15, nasa di sa John chapter 6, nga kapakaon sa libuan ka mga tao, nga na ay mga tao nga gipanggutom unya ang iya mga tinunan gapagkabana, gahimo og lakang aron nga muhimo og move aron i-feed ang mga tao. Tingali una-una sa mga disipulo gipanggutom naman ning anong manikita ning ato magtutudlo. Pero ang tubag di Kristo di sa mga tinunan, nagulat ko ninyo nga kamao ba mo magpakabana sa ilang mga panginahanglan. My point is like this. Posible sul sa pamilya, imong katilingbang gipuy-an, imong mga silingan, nakakita ka nga naa sa Panginanglan, luoy sila. Unya imong gipangutan ang Ginoo, Lord, nga nang wa man kamuhimo og lakang para kanila. Ang tubag sa Ginoo di ay inganira. Ako anak, naguwat ko nga ikaw mo imuuna. Kay tabangan ti ka kun mosugod na ka og himog pabor lakang anang mga tawhana. In other words, ang Ginoo gusto ko nga imong kamot, mahimong akong kamot. Gusto ko ang imong pagkaikaw, mahimong akong instrument, mahimong akong lawas ni ining kalibutana. Imong ba-ba, mahimong akong ba-ba. Imong mata, mahimong akong mata. Imong tiil, mahimong akong tiil.
mao ni ang point nako. Na usahay mo question das Ginoo asa siya. Tungod sa mga taong luoy tung palibot, gigutom, giuhaw. Pero di ay, ang Ginoo di ay gahulat nimo. Ang mga tao gahulat nga imo silang tabangan niya, that what God wants from you na muhimo kaglakang para kanila. Right? Mao ni akong point. Ikaw mao ang gipaabot sa Ginoo nga mohimo og usa ka certain move in favor sa uban. Then God will do the rest for the things that you cannot do. Managing os prinsipyo, do the best, then God will do the rest. Ang iyong mga tinunan could not feed the thousands hungry people, but Jesus did it. He multiplied the loaves of bread, the fishes, tungod kay mahimos Ginoo ang pag-multiply sa trangbutang nga imong isanding ngadto sa iyang mga kamot. People, mao ni ang akong gituan sa Dios nga akong giwali. He's God of multiplication. He's God of increase. He's God of all favors. He's God of abundance. He's God of everything. Mao na ko naa ka scarcity nining taknaa, gigutom ka, nag-antos ka, insufficient ang imong funds, hinay ang imong negosyo, nagisud ka sa imong panginabuhian, naputos ka sa utang, believe me. God can change everything in favor of you. God can help you. God can bless you. God can multiply all your resources in life. Pero God will not make it in a magical way. Di niya himuong magic nga unsay mga ipahit automatically yun mahitabo ni mo. Pero na yung mga instance nga ingana, like our gospel, ng pipila kapan, it was multiplied using His power. John chapter 2. Ang tubig, it was turned into wine. Muna mo tuo ko nga na ay mga events na himuon niya automatically ang usa ka butang. Instant healing, instant miracle, instant abundance, instant blessings in favor of you. Pero, commonly, most of the times, ang Ginoo, muhimo gradually. Muhimo siya hinay-hinay para kadimo. Mao nang ang gustos Ginoo nga mo-rely ka nga sa imong adlaw-adlaw nga pagpanaw naa siya nagpaluyos imuha. Nganong hinahinayon magikas Ginoo og pabor? Nganong di man niya himuon abruptly automatically? Unas tanan, tingali di ay dili tinuod ang imong pagangyo human katagaan mubiya kaniya. And one of the reasons why God delays or else He blesses us gradually, not immediately, not abruptly, although there are instances nga He will do it automatically, only few instances if it is really needed by the time, like the multiplication of the bread, like the turning of water into wine, like the healing of the blind, the resurrection of the dead like Lazarus, and the child of a certain widow. Only few instances, mga instant miracles, pero most of the times, for each one of us, hinay-hinay. Why? Because God wants us to build a good relationship with Him. Kung iyang hinay-hinayon mang good ang pagatag o pabor nato, di tanya kasaon o bendisyon, nagtuo siya nga ikaw, mukapyot kas iyaha o samot, then you and Him will have a good relationship soon or later. And this is what I experience. Dili man gikas amis ginuog plastar with alma. Di man gikas amig pabor og panalangin with alma. Nakita nako how God orchestrates, arranges everything in favor of us with my family. Hinahinay. Dili abrupt, dili automatically, hinahinay. Unya nakita nako ngang akong faith, ang akong conviction, ang akong paniniwala is now stronger along the road of my journey. In other words, I came to my realization na sa tanang pahitabo, nga hinahinay, nga naay pabor, panalangin,
orchestration of God in my life, nakita nako nga ako di ay nainahinay nako kung kagalingon based on my experiences. Listen to this. Please don't get me wrong. Based on akong experiences, nakita na kong kagalingon nga nabilda yung akong relationship to God. And this is what I analyze. Hinahinayo niya og hatag ang unsay imong gipangayo aron samot kaniyang kasuod, samot kaniyang padul niya in that way. Wa kagabantay ang imong relationship becomes closer, becomes stronger to our Lord Jesus Christ, to our Almighty God. Unlike in our gospel nga automatic yun, milagro yun. He multiplied the loaves of bread, fishes in thousands. Pwede mag-imong ginawa na. Pero mayin ka, ako, nagtuo mo ko sa Ginoo, nagampo mo ko, pero karon mag ko kitang milagro nga kining bugas, kalit nagtubo. Ha? Ang usan ni mo kabakat, kalit usa kakaban. Ha? Akong kwartas pitaka, wa ako kasuway, bisag kasan ako niluhod, luhod, ampo-ampo, tay kwarta. Wa man mo daghan. Imong kwarta ba ang gisavings ni mo wherever? Pag-check ni mo, maura mang yapon na may nusan pa. Kaya na ay charge ang safekeeping. You know that? Ang ubansad may tubo, ang ubansad na may nusan. Muna una-una ni mo, tinood ba kaninitabo no? Nga ang Ginoo gamilagro yun automatically? Yes, of course. Pero, in few instances only, selected instances, selected times, kay needed at a time. Pero sa aturong kapanaunan, i-multiply sa Ginoo imong grasya, hinahinayo niya na. Imong pabor, hinahinayo ni mo na. Imong pinabuian mo, increase na, hinahinayo niya na. Nga no, tungod kay sa delay, sa gradual nga panalangin, anha ka, mutubo in your attitudes, in your character, in believing nga ang Ginoo naas imong kiliran, naglihok, mutubo ka na niya, ang imong relationship, musamot, kaligon, musamot, kanindot. Munang, do not be frustrated, do not be depressed, do not be dismayed. Kuna kay gipangayos, Ginoo din, unlike in our gospel, nga automatic, diha gidahang pan isda, nubra pag, pila ka bakat. Nga ikaw, si kagampo, ang tugaron, tanaw ni mo, very slow. Ang slow nga dagan sa imong kinabuhi, pero kun inyong tanawon, although it is very slowly, na may progress nga development nakita nimo, and that's the work of God in your individual life. And this is what I see in my life. Tinuod, wala ang ginuga multiply kwarta sa kuha automatically, pero nahinay. Wala ang ginuga himog katingalas kung kinabuhi automatically, kundi hinahinay along the road of my journey. Pero nakita na ako, God orchestrates gradually, slowly, ang ako lang nabantayan na ay progress. Unya kining progress nga naa, nakita ni mo sa imong kinabuhi, if you are aware to that, mao na lihok sa Ginoo. Mao na iyang gibuhat ni mo. Mao na ang iyang intervention sa imong kinabuhi. Because of that, my dear people, I am encouraging all of you to believe that God can do favors not necessarily in a magical way, not necessarily abruptly nga iabundan kaniya, panalanginan kaniya, iprosper kaniya automatically. No! Pero ako nagtuo, He will do it in favor of you. Hinay-hinay, slowly, gradually, hangtod magkasuod mo, hangtod maabot ang gitawag og momentum, og breakthrough. Katinga ka, niyasinso ka, hayahay na ka, naayo ka, nindot na ang dagan sa imong kinabuhi. Nindot na ang imong pagkabutang ni ining kalibutana. Believe on what I am telling you right now. Ang Ginoo pwedeng magmilagro nimo ora mismo, immediately, automatically, in magical way, pero talagsaon na. Kasagaran ang lihok sa Ginoo nato, hinay. Hinay-hinay lang. The truth, God will answer all our prayers. The problem is, you question Him. Why? He never gives you what you are asking for. The truth behind of what you're asking, your attitudes,
your character, you are just in a hurry. Ang ginumuan, sir man. Nga imong ipuntan ang ginu, Lord, aka, simuan po ni mo, ang ginu, nagdali lang ka. Nainay lang. Ako bitaw, si kukampo, ginu, teach my character, teach my within, teach my attitude to be patient in all my endeavors, in all my undertakings. Kayo sahay, naatay weakness nga gusto ta sigig dali. Daling madato, daling masinso, daling maayo, daling milagruhan, daling paboran, daling mayahay. Sige tag dali, gusto tag instant. Mao nang naitanang instant, instant noodles, instant coffee, instant baby, instant husband, instant wife, ha? Tanan instant. Instant girlfriend, instant boyfriend. Nay instant beauty. Right? Gusto tag instant, automatic. Yang Ginoo, tinuod na, na yung mga instant sa kalibutan. Pero, yung Ginoo, iyan yung version. And I want you to observe this, yung Ginoo. Tinuod na instant dagas kalibutan. Pero, akong pabor, panalangin, milagro, hinahinay rin ako. Yung saon man mo, yung Ginoo, hinahinay mas yung pabor, panalangin mo. Kung naalagi, abrupt, immediate, magical way, tagsara. Kasagarang yun din ay ako mong itudluan ani. Parang di mo ma-discourage nga sigig pangayo, sigig ampo, sigig worship, sigig simba, sigig alagad. Parang di mo ma-discourage, di mo kawadag gana ba, di mo kapanginaan ng loob. I am telling you the truth. God will not perform miracles in your lives in a magical way, like in our gospel, nga abruptly mitubo ang pan, midagan. It was a magical way. Tungod kay gikinanglas panahon. It was a magical way kadtong tubig na himong bino. Pero I'm not saying that God is the author of magic. Tingin nyo na po kung pakasado na na. Ang ako, the concept is magical way kanang butang ba nga mahitabo ura mismo. Diba? Kita mog magic. Nga ang itlog may mong piso, ang piso may mong itlog. Ah, asa mo ana? Ibutang sa sibot, pero tuo mo na ko. That is only a trick. Trick means kapaspas sa kamot, di na tungod kay dunay gamgahom o naatingali, only few. Ilad-ilad yun na, I saw it on television. How they perform it? Nga ang tao giilad. Trick, the, what you call, the trick of the hands sa usa ka magician, di na gahom-gahom. Bisan pa minta, black magic, white magic, namuli mga pari ng magician. Pero trick na, ilad-ilad, the good skeptics kamot, wara-wara lang. Di mo kabantay. Mo ni akong gimin, di ko yung Ginoo magician, no? Tingin yung i-misunderstood na po ng akong presentation, ng concept na ko ba? Yung Ginoo, ambin ang pan, pagkubot niya, automatic midagan. Kana akong giterm nga, abrupt blessing, abundance, or abrupt nga panalangin, daw magic, pwede yung Ginoo mahimo na, in favor of you, pero talagsaon rin na, kasagaray mo sa Ginoo ni mo, hinayinayon ka niya. Hinayinayon kaniyag ayo, hinayinayon kaniyag panalangin, hinayinayon kaniyag pabor, hinayinayon kaniyag bendisyon, hinayinayon kaniya og hatag og suporta sa unsay mong gikinanglan. Ngano? Simple. Kay gusto siyang makabuild og maayong relationship nimo og sa iya. Thank you for joining, thank you for watching. I don't want to close this broadcast without giving you an opportunity to make Jesus your healer, provider, the source of miracles nga inyong gikinangla. Kumagampo, nga unta, manundong mo sa usas mga tinunan ni Kristo, nga maoy sige o ingon, Kristo, magtutudlo, gigutom ni mga tawana. Then si Kristo, was happy nga na inagpakabana. Ang concept na ko, gustong Ginoo, ikaw magpakabana, para sa uban. Then He will do something in favor of them, in behalf of you, nga kamaong nagpakabana. Ako magampo, nga mutuo mo, nga sa Ginoo, way scarcity. Pero mahibulong ka, nga nung hinay ang dagan sa mong progress, development, abundance, ang rason na, diha manggod mabuild ang maayong relationship ni mo sa iya. Tanawa ang progress, ayaw tanawa ang ipaspason sa panalig pabor sa imong kinabuhi, kay ma-frustrate ka, kay mong kanganong hinay. Ayaw focus anang hinay. Kay mao ni duwas Ginoo sa kinabuhi nato, hinayon lagi ta niyag panalangin. Ay nagdali. Tanawa ang progress. Ingon si Bo Sanchez, God wants you to see your progress, development.
kay mauna ang iyang manifestation sa imong kinabuhi. Progress, development, pagtubo, pag-asenso nimo, bisan ginagmay, maunay lihoks Ginoo sa imong pagkatao. And I hope and pray na makita na nimo sa mga daw-adlaw na pagpuyo. As I declare healing, miracles, blessings, prosperity, favors, abundance, surprises, open doors, privileges to come in our way with the Holy Spirit in Jesus' name. Ubas pangalias langit nung inaan, Mama Maria. Sansaman sa anak, sa Espiritu Santo, Amen. The word has been furthest to it. God loves you.